Serve selfishly. Unsa man ning serve selfishly? Mag-alagad ka nga kanabitang wala nakaga hunahuna sa imong kaugalingon, kung say makuha nimo, kung say maangko nimo, kung say ikabalo sa imuha. Kana mag-alagad ka. Mao ni ang gingon na pag-alagad na kinasing-kasing. Ha? Ingon ang pulong sa Ginoo in Philippians chapter 1 verse 4, Paul and Timothy, servant of Christ. Nagingon dia. Philippians 1:1, Paul and Timothy, servants of Christ. The servant does what he is told when he is told to do it. The volunteer does what he wants to do when he feels like doing it. Asa man kaani? Are you a volunteer or are you a servant? Ang servant, ang alagad sa Ginoo, buhaton niya ang gisulti kaniya nga ipabuhat sa iya. But ang volunteer, buhaton niya ang gusto lang niya buhaton kung gibati daw niya nga buhaton niya kini. O kung gusto lang niya buhaton ba. For example, kung dili ka ganahan mo, di na ako muhimo ani. Volunteer man. Adto ka sa mga kanabitong sa mga volunteer, sa mga rescue, mga personality nato, mga rescuers, mga nabahaan, ang tawag ana nila mga volunteer. Karon, kung ang isa moingon siya nga di lang kumato dito kay na ako'y laing priority, dili siya mapugos kay volunteer man siya. Pwede niya biyaan, man kung mga alagad ka sa Ginoo, kung mag-alagad ka sa Ginoo, unang-una gyud kung ikaw pa volunteer o servant sa Ginoo. Kung ikaw mamastor, nya, na master ka, na supposed to be, imuha gyud magmatinud-anon ka na nga trabaho. Ay mao man ay gisugo sa Ginoo sa imo. Pero kung ang imong hunahuna kay volunteer lang ka, so nagi panahon nga dili ka muwali kay walay kay mingkang kapoy man kumusimba ron. Isa ko musimba. So, dili gid magkalaw, dili gid mo grow na imo simbahan kay basta pabalik nimo sa Domingo, wala na. Wala na maminaw sa imo kay wa man ka nagpahibalo nga dili ka mo simba kay ganagana ra man di ay imuha. So diha sa pag-alagad sa Ginoo, dili kay ganagana, dili kay kung kano sa kaganahan mo himo anay mao pay buhaton mo lang paghimo nimo, kun dili buhaton nimo ang tanan na igipabuhat sa imuha sa Ginoo. Kalabit ta mingon ta nga bisan og di ka gusto, bisan og do na kay priority kanunay gyud nga imuhang tagaan og pagtagad. Kay mao man ang gipatrabaho sa Ginoo sa imuha. Servant man kaniya. Si Paul o si Timothy, they are servant of Christ. Anawa. Unsay sitwasyon ni Paul before siya namatay? Bisan kapila siya mabilanggo, bisan kapila siya mapriso, kapila siya latusa, kapila siya yatim nga batuon, kapila siya magutman, malunod ang barko ngayang gisakyan niya. Niundang ba siya? Niingon ba siya nga di sa ko mo ministry ron kay kapoy ko? Wala. Nilahutay siya, and in fact, handod siya nga namatay siya, nangalagad siya sa Ginoo. Giputlan siya sa ulo ng mga lagad, namatay siya nga, nag-alagad siya sa Ginoo, kay giputlan man siya sa ulo niya. Mao na ang klase sa pagpangalagad. Nadili ka pwede nga moingon nga, kanang nga, kanabitang kumaingon ta, tagaan pa niyo mong importansya, imong kaugalingon, mas priority ni imong kaugalingon, dili, tungod kay dili man ka volunteer. Bagamay udako kun unsa ang gisugo sa Ginoo sa imuha, buhaton nimo. Dili kay buhaton lang nimo kay murag kanang basig na award o kay buhaton nimo kay basin og kining para ma-appreciate ka. Dili na may makakita man o wala sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Gipremyuhan na ka sa Ginoo daan. Usahay man God ang motivation nato sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa reward. Naatay bayad, naatay sweldo. Ikaduha, ang motivation sa itong pag-alagad sa Ginoo kay para daygon ta. Ha? May mga tao gud ngayon nga ganahan daygon na pag-alagad sa Ginoo. Pero klaro ang gingon sa pulong sa Ginoo, nga kung maghimo kag maayo, pwede kung mahimo gani dili nimo pahibaloon ang pikas nimong kamot. Kung imo daw puo nga kamot, naghimo og maayo, naghatag, ayo pahibaluang imong wala nga kamot. Grabe ang kanabitong guidelines diha sa paghimo og maayo o diha sa pagtabang, pag-alagad. Kay kung si Pablo pa nagunahuna siya sa iyang kaugalingon, nga luwason niya iyang kaugalingon, wala na.
gibiyaan na niya ang ministry. Kay kasagad sa tuwa, ang babag nga nung dita ka tarong sa pag-alagad sa Ginoo kay gahuna-huna ta sa atong kaugalingon. Naamagod tay mga what if. Kung mag-full time ko sa ministry, what if gamay ra ang ihatag sa church unsa pagbuhi nako sa akong pamilya. Kung dili ko mo duty karon, what if na maningil tong ako silingan, wala ko ibayad kay dapat mag-over ko para dako ko income. May inana ba? Dili nato mahatag atong pag-alagad sa Ginoo tungod kay gahuna-huna ta sa atong kaugalingon. What if kasi mawa sa kuha, inaani kanunay gyud ato ang basihan atong kaugalingon sa pag-alagad sa Ginoo. Naunta ang atong basihan sa pag-alagad sa Ginoo ang iyahang mando sa atoa, ang iyang gisugo sa atoa, nga ipatrabaho sa atoa, ipabuhat sa atoa ug buhaton nato kini hantod nga mahuman nato kini nga trabahoon.